pag-load og GSAT gamit ang GCash. Masunta sa GCash na makasud na ta, i-click na to na siyang load. Tinig maklik na to ng load, i-type na to ang number kung asa i-text ang code or pin. Then, muna siya, galoding na, kung arang number akong gigamit. Then, pang-slide ka pakilid, ipangitaon ni mo ang Pay TV. Na, i-click na to na siya. Then, kay GSAT mo na itong pang-ilodan, nung itata sa GSAT. Na, scroll down lang na siya ni mo. Then, ay ito, GSAT 200. Ako ang i-load. I-click na to na siya. Then, next. Na, then, i-pay na ni mo. I-click ang pay. I-click na ni mo siya. Paabot ang nga na ay text nga maabot. Paabot ta sa text sa GCash. Kana na siya text nga okay na ang load. Di na nasay pin nga iyang gihatag. So, ato na siyang i-copy. Lahi man ko akong style is i-copy na ko na siya sa notebook or papel. Then, ato sa inbox. Ako siyang i-copy ng iyang pin para klaro dyan siya. Then, sunod, ato taog Chrome. Ato ang i-type ang GSAT Web Loading Tool. Then, paabot ta. Then, ay mo gawas diha. Kanang first nga mo gawas sa web loading, na GSAT mo na to siyang i-click. Click na to na siya. Then, mauna ni ang iyang homepage. Makita diha ang box number o pin. Di na itong ibutang ang iyang box number. Example ka na. Then, i-click na to ng I'm not a robot. Then, i-type set na to ang pin. I-type na to dira na siya. 44. Mas better siya siyang i-type kaysa imarang i-copy-paste ito sa text. Kaya nakatry ko ana, kuan siya kanang lahi ragit ka. Dugay siya na siya imurang error o imo siyang i-copy-paste dito. So, mas better siya i-type kini mo ang pin para sure. Kaya dali ra ang processing. Muna ako na ko ana. Muna na, i-click mo submit. Na. Then, paabot na kajot. Nanay mo pop-up sa kilid. Click na to. Then, wait sa ta kajot. Then, ako sa kilid na siya mo notify na na-load na siya. Anara, dali ra kaayo. Abot na ang load. Salin na kayo na.